pagkasidlak sa adlaw itong kulawa mga bay. It's our sugba tayo mga bay. Wala ka, ginoo na sunog. Tabang, malalabang, pinaghiwa ko dito. Patatas sa silog. Laki sa mga. Sunog bang manik bay? Ang putahe ka ron, patay ka na sunog. Hak, bibiyaan mo na ako, God. Dili ka, kay sunog ka. Natay, sinugba, gila ini. Perte ka sinugba, bay. Ting sunuga. Ngaon sa magsunog ron, ha? Okay. Di, rabanin taon magabsan. Sinisya na. Kay kung paan akong himon, magabsan man eh. Nya kay magabsan ang paan kaning manok di naman ni madagabas kung masunog. Tabang mananabang. Hara na himo gid ning sinugba. Kain kog barbecue ra bay. Himo man din sinugba bay. Haka gid ni bay. Asila kabaw. Harap sunuga. Pinita, uy. Apil ang tugsugba itong kuan, glutatayon. Kasidlak sa adlaw. Itang kamatis na sunog. Agay, di na pwede na lata. Wala. Dekorasyon na sugba. Iyay. Ay dagan. Ano, nalata naman eh. Pagkalami gidaanin ng kamatisa lata-lata dagan pa ko sa sulod bay kay naghiwa pa ko patatas tinapa ni Paris nga french fries tabang mananabang himo gid sing sinugba. Sabi na ko barbecue ra bay. Count ni inwa dyan mo. Kalami aba anak bay. Ay maniud to ta. Hayag pa kay mi diri bay. Sidlak pa kay adlaw. Asa mga adlaw? Parang adlaw. Ako'y pagkasidlak sa adlaw. Napaig mo na inday. Napaig lagi. Naingon na ning ilahang color. Kula ning taktakan ron. Nga ba? Ganing hapak-hapakan bay para wala ang sunog bay. Tabangi, kabos. Sugri ko yung kain dyan. Napriso tani. Tula ning taktakan ron. Pagkalami. Pagkid unta. Nakain. Nakain na bay. Sabay na bay. Kaya na bay. Hindi na sila mga panit po. Lam ng iskisan. Sila na lamang magabas ano. Bantayan nyo ba yan? Basig na yung iring ba? Hiwa pa kong patatas ba? Adha lang mo ba ha? Nahin yung iring na doon.
Nasunog ang kabong. Iangkog na pa ni dugo. Sinugbang manik. Hindi sila kaon ron, kaon gini sila. Human og sa dili. Kain na ba? Ha? Kain na daw? Sugba. Eh, tag-initan. Nasunog na akong naong. Riyami, sambyal. Kuha na. Mayura, panghatag sa panit, ana. Dili man nila, yula, mukaon. Ansa naman ati ato nga, Marcel, Kim Yolande, hubog. Di islam ko aning panit noon. Nilagid ni, ano ni Wakli, kani. Laman ni anaon, oh. Pero isyo na ko nga luto gid ang unod kay sahay miingon sila nga kuan pa kuno kanang the chicken is alive. Buhi pa kuno. Kay napay dugo. Ganiha pod akong alaga nga bugada ingon po siya nga. Nili, kunin mo yung ano orange sa lagayan kasi namatay. Kuha. Nga namatay man. Agoy, gino, kay bulok man di ay. Ingo man siya nga, orange is dead ko, no? Kung nabuang, namatay ang orange. Nagkatawa naman lamang ka nilang maninglis. Ino, panabangi, the orange is dead ko, no? Tama, masabto kay nabulok man, baho man ang bulok. Dead nilang niyahang na naunaan. Sagun sa ka professional ba, no? Magkamali diya po lagi ba? Magkamali gini lahang maninglis ba? Maloding po takadir. Kapiting ang katawa kay ako mang-giotro yung giingon. Suba pa mo. Wala sa kukuan ko bus ba ya kung yanig sa kanana.
Ha? Sunog, iniwan ko kasi. Sarap naman yan. Start. Latag na. Saktong sinog babay kay sunog. Sa dati-dati, ha? Dati-dati. Diskurang may kurang. Ako. Gusto po niya isa. Hindi, gira. Tao na mo. Ito lo kayo, ambilin. Dito eh. Design. Design na utro pong nasunog. Kina? Dito, tawagin mo na sila. Lan, sabihin mo, salang mo na ito. Ay, ilalagay ko na ito pala. Okay. Takbo. Pahabol na iyang tatlong iwa. Lagay na sangit pa akong t-shirt. Yeah. Walang mayonnaise sa iyasan, wala. Mayonnaise. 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 Meron. Ito, yan naman. Ito, nandito pa sa kabila. Gagawa ng sauce, sausawan. Mga mga babos. Magsubat ako paan, bay. Tagpahan ba? Ginahan na sila pahan po. Ang lampahan nga lapad.
Tawag po dito. Ubos. Kauling naman eh. Ini ko husband, Islamic rice kanila para sa barbecue. Yes. Kina patatas? Lingkod na sila bay. Huwag lang ni ipagukod. Sa naman na, lain ngalan sa pan, maal kay ubos. Sabay ubos. Ubos. Basta pulahan nas kong aping, oh. Siya lang siton. Yung taanig nagchinchan, nagkuan, maksipil. Shout out Christian Joy, Domingo Davis. Gai Kubi, Dali Milton. Tana dito, naglingkod na sila. Ako na lamang ni pagukod. Basta ang Prince Price naulahi. Naulahi sa biyahe. Naghana pa kay baga. Sayang sa uling, oh. Sugba ka kong taong. Tangan ko nagtalong.
taong. Talong bay, dagko kay taong diri bay. Igoy, lupad paging kabaw. Pasti lang, igoy. Pagi din taong ka. Dami pang uling, sayang ay kakay. Napula ka na. Pulang-pula ng pisngi ko. Isa po Tisay talaga. sa mga tisay. Init ng uling. Yun lang, mag-last on ako. Original yan. Ay, wala di akong alaga nga. Mantayon. Yung dayon nga, nag-last on ko. Ako, original na. Sa init. Yung bagong mata, namula. Ipiit sa ulan. Na ba? Lupad mo ni isa kahiwa. Tagsami ani. Tilawan na to eh. Tila itong taga-sugba. Panit. Tikman natin, sir. Di ba malat? Grabe pulahan ako eh. Pulang-pulang pisngi. Mainit na. Hindi ka, lumapot na? Ayan. Tilaw po na. Wala, murag na pag-idugo-dugo, Sara. Ha? Pero may mga dugo-dugo pa, oh. May dugo ba? Tignan mo nga. Gumalak. Buhay pa, buhay. Sigurado yung mga legs. Ano? Meron pa? Yung legs sigurado. Alam mo kung sino kinuha ng dalawang legs? Ha? Pagmana at saka si Kulpita. Maganda, matapat sila sa buhay. Ang sa dako pa sa luwag. Ang sa man, mamaay rin. Gamay ra kay sa luwag ba? Ati rin gamay ra kay sa luwag ba? Unsa man yung marites dihang duha? Kubos di ati ring kigwa ako adung kay ubos. Akong kalo ti atuas kwarto. Nabidin akong kalo tuas kwarto. Medyo pa. Bantay ka ng kinatumyan. Kanang kinatumya baka nang ni siwil bitaw. Na diha mong kwarto. Ang kuto-kuto kinatasan. Di ba na ni siwil dia? Dili man na siya straight. Murag na ni siwil ng tunga. Among kwarto tuas kinatasan. Hangak. Hangak kay saka. Hangak. Hangak sakat ya sa kwarto, murag sakat ka buntod. Hagdan. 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 Upat ka hagdan. Hagdan day primero, hagdan na pod. Hagdan na pod. Hagdan na pod hagdan. Kahangak. Di nakagwanta kong bilbil. Kausa na lang mo. Kausa na lang mo. Saka. Sa kadlaw. Sa hangaka. Di ba kami kusina? Taman dito duyo. Alawa, harang pulahan ako. Taman dito. Kana kabantay mo sa una si kung pangalos og tubig gamit ang daspan kay baha.
Zul. Yes. Yes. Kasa. Anong kailangan niya? Kleenex? Agoy, no. Nangitag tisyo, nara siyang kilid. Hindi na kabarog. Kumain pamiangan. Tiya, kana sa mo na isala sa mga